tibok. Habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimbing sa init ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita mo ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sayakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sayakap mo, inay,
September 11, 2020, Friday. Excuse me. September 12, 2020, Saturday, Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Boquiron, Nonoy and Bernadette Erizari, Arnold Piner, Cappadocia Cala, Danilo Arguelles, Marianette Cabrera, Gemma Canlapan. For guidance, safety, enlightenment, protection, and good health of Yvonne Jorin, Antonio II, John Albert Vismanos, Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luciminda Yap and children, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, William and Shoni Miranda and family, Cecilia Halani and family, Maria Sweet Humawan and family, Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice, Canlom, Jardine, Geraldine of de Guzman, Cheryl Sobere Malt, Conrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family. For the special intention of Jeremy Rowena, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Destua family, Corita Lee and family, Conrado family, Doloricon family, Austria family, Jade Aldrich Honrado, Sherwin Lequit, Maya Adriatico, Lourdes Chu, Rose Chu, Vandoy Sales, Cebu Demil Incorporated, Vandoy Sales, Los Biminda Yap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Sigondino, Pura and Marie, Raymond, John Alain, and Jorin Benedict, Sigmund family and Bulio family, Terdes family, William and Shoni Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila, Honrado, Jade Aldrich Honrado, Reum Honrado III. Visa approved an extension for Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bibilio Amor Lee. For the successful operation of Lenny Lomantas, birthday of Ruth Burton Olga Javier. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion,
Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Jan Carlson. Reverend Father Faustino, Mimerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo, Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Jesus, Chong Lim, Florentina, Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificación, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitart, Benedicto Dumagit, Agnes Nieves, Danilo Castro, Gondrano Jr., Gondrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Domidador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Rinaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscila, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Albina, Reum Jr., Reum Sr., Sara, Nena, Herminia, Gerardo, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe, Senior, Socorro, Felipe, Junior, Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Pasita, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Baby Mirasol, George, Ervin, Elpidio Sr., Elpidio Jr., Anita, Carlos Sr., Carlos Jr., Estrelita, Maximo, Oliver, Errol, Francisca, Rosario Sr., Romulo, Ninita, Soledad, Bebot, Niofeta, Jose Protasio, Lee Gacco Albert, Jesus Sr., Olimpia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Jopistes, Siegfried, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny the Fifth, Grace, Danny A, Bineta, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Geogracia, Crescentiana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teofista,
Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Juliana, Julia, Rosalia, Leonila, Emilio Sr., Emilio Jr., Leonard Sr., Leonard Jr., Honorato, Virgilio, Inocencia, Marie, Peter Angeles, Consolacion, Paulino, Vivina, Buenaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulina, Policarpia, Perfecto, Vivina, Buenaventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Danilo Espinar, Pete Jefflin Di Gracia, Paul Caleb Di Gracia, Andrea Di Gracia, Celestino Di Gracia, Sr., Porferio Espinar Sr., Marisa Di Gracia, Delphine Largo Jr., Porferia Cabreros, Ben, Brian, Ruth, Thelma, Roberto, Azun, Boy, Susan, Bloni, Sarah, Ray, Linda, Raul, Rufino, Shana, Mariano, Loling, Mario, Pablo, Joe, Dario, Bitod, Pabling, Jennifer, Joy, Raymond, Susing, Deling, Charlie, Munda, Antonio, Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Serelina, Joscoro, Miguel, Eli, Francisco, Marcosa, Nicanor, Ildefonso, Vicenta, Narciso, Victorino, Constancia, Felicissimo, Sancho, Ruben, Edgar, Rosa, Arlene, Freddy, Pacifica, Carmencita, Porita, Polpiano, Zenon, Eduarda, Antonio, Jennifer, Ivy, Maximo, Israelita, Rofina, Isidro, Junicia, Edelberto, Jolito, Longakit, Lilia Teves, Angelita Sab, Roman Reyes, Roberto Teves, Jose Benjamina, Bernadette Angela, Ramon Sr., Ramon Jr., Leting, Victoria Medalye, Ernesto Medalye Sr., Jose Mario Medalye, Mark Hill Medalye, Henry C., Elis Romeo Filma Marcos Sr., Albino Honrado, Reum Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Liquid, Griselda, Ernesto, Marichu, Maria Ragasajo, Hilario Ragasajo, Kent Gutierrez, Ava Yap. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Andigna Villacarlos, Mike Cordner. 9 days novena Mass for the soul of Ambrosia Pioquinto, Mandapat. 25th death anniversary of Leonito Dacuyan. 3rd death anniversary of Jesus Morales. Birthday of the late Abelardo Medalye Sr. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Daiguta ang Ginoo, uban sa mga
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ngayon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining September 12, online Mass at 6:30 in the morning. Napiton ko kamo sa paghalad sa inyong personal and family intentions dinhi sa atong altar, lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family, intentions of the CIT High School Batch 72, SIH School of Nursing Class 58, Santo Niño devotees of Southern California, successful medical board exam of Jacqueline Chua, safety and protection of Mercy Harris from Oregon wildfire. Atong iampo sab ang nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na si Maria Socorro Iscario Villamor, si Ma'am Inday, happy birthday, Diana Noel Villagonzalo, Marion Jose Tan. Healing sa mga may sakit, ilabi na ni Jelly Figuracion, Baby Mark Tobia Marcelo, Father George Melody Lierin, Dr. Pasita Carmen Justice Poy, Rogelio Lukmayon, si Don Puters, Therese Marie Pareha Puters, Jonathan Visidor, Maria Castaños, Elena Bernasor, Dexter, Jeffrey, Armando Medular, Lara Damole, Leslie Suliban, Lourdes Celis, Lyndon Ruiz, Nove Kim Welsha, Edgar Valdez. Atong iampo sa ang makalag na nipanaw na, ilabi na nila ni Santiago Alvarez sa iyang 12th death anniversary, Frank Villahermosa, Attorney Filimon Yongko sa iyang first death anniversary, Armando Fortus, Delia Villacastin, Teodolfa Escala, Eting Castelo, Remedios Uy, Josefina Ortiz, Dennis Jose Cañete, Jose Pardo, Jen Seifert, Constancio Pepito, Ingrid Seifert, Chopistes, Francisco Senior, Beatriz, Teresita Alvarez, Arsenio Secundino Ronquillo, Vicenta Mary, and Dong Lienos. Maginulso kita karon sa atong mga sala, aron kita takos og andam pagsalmot ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluoy kami. Ikaw kami ani, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluoyan mo kami. Ginoo, kaluoyan mo kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga giandaman mo ug angay nga puluyanan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugot nga maluluyon pinagi sa panabang sa among Birhen nga mahimo kaming takus nga puluyanan sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Busa, mga igsuon, ayaw kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Gisulti ko kini kaninyo, kay kamo mabuot man. Kamo nay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Ang kopa sa panalangin nga tungod ni ini, gipasalamatan nato ang Diyos. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, indig inom nato gikan ni ining kopa? Og dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inikaon nato ni ining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Hunahunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita, kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Unsa may buot kong ipasabot? Buot ko bang ipasabot nga may bili ang Diyos-Diyos o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Diyos-Diyos? Dili. Ang gipasabot ko mao nga kadtong gihalad diha sa mga paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa. Dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili kamo makainom sa kopa sa Ginoo ug sa kopa usab sa mga yawa. Dili kamo makakaon diha sa kan-anan sa Dios ug sa kan-anan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bugho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang atong tubag. Kanimo, Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kanimo, Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga makaayohan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kopa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalang sa Ginoo. Tubag. Kanimo, Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Tubag. Kanimo, Ginoo, ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an,
Ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tag sa kakahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapukpo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang, nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan, magbuhat og dautan, gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ang muduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug mutuma niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siyang mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalod siya glaom ug ipahiluna niya ang sukaranan diha ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tao nga mamati sa akong gisulti ug dili mutuma niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Buntag sa Diakonoy sugilanon sa usa ka mag-uuma nga napriso siya. Karon sa iyang pagkapriso, nagproblema ang iyang asawa kay di man siya kamauma-uma. So iyang gisuwatan dito sa prisohan ang iyang bana, my dear husband, gusto kong magtanom og mais, unsa may akong buhaton. Ug may baos pud pagsuwat ang bana, ayaw hilabti ang uma, my dear wife, kay akong gilubong dihang akong mga bulawan. Karon kay ang mga suwat sa prisohan kay censored man. So tuan na didto sa iyang uma, ang warden ug ang mga guards, ila nang gipangkaut kung asa makit-an ang iyang mga bulawan. 2 days na sila sirigikaut, wa man gyoy makita. Yan isuwat na pod ang mag-uuma, my dear wife. Karon sugdi na ang pag-uma, sugdi na ang pagtanom og mais kay andam na ang yuta. O naila day sila. Dili sayon ang pag-uma, mga igsuon, because you need some methods and techniques. Dili lang sa pagtanom, kay hasta pod magkinahanglan nga dili lang mamunga ang imong gitanom o dili lang mutubo ang imong gitanom, mamunga usab kinig daghan. Atong ebanghelyo karon nga gibasa from Luke chapter 6 verses 43 to 49, dinhi gihulagway ni Jesus nga naay duha ka klase nga mga tanom, duha ka klase nga mga kahoy, ang maayo ug ang dili maayo, the good and the bad tree. The good tree mamunga kinig daghan, the bad tree dili mabungahon, kay mailhan ang kahoy sa ilang bunga. Ang bunga sa usa ka tawo, matud pa ni Jesus, mao kini ang outward actions nga makita nga resulta sa kondisyon sa iyang kasing-kasing. Ang hagit ni Jesus sa iyang mga tinun-an o kanatong tanan, nga kita magmabungahon, that we will have abundant fruits in our lives. Mao na maghisgot kita og bearing fruit, mga igsuon. Kining pagbunga alang sa usa ka Kristiyano para kang Jesus, this is a very central part of being a Christian. Kung ikaw Kristiyano, naagyog kay bunga. This is the sign that the tree is healthy and strong. Ug naay bunga ng usa ka Kristiyano, mao sad na ang sign no nga healthy ug strong sad ang iyang koneksyon labi na kang Jesus. Without fruits, the tree is useless and unproductive. In other words, a good man is shown in what he does. What's inside is displayed in one's action. Atong bunga, the fruits that we have depends on our connection with Jesus.
Mao na mga igsuon, mag-ampo kita, nga naunta kitay daghang mga bunga, kay resulta man usab ni siya sa presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Tulo ka fruits, tulo ka bunga of faith, 3 fruits of faith, no nga naangay natong mabatunan mga igsuon, nga atong iampo, nga unta naa nato, kay tungod sa atong connection with Jesus, because we are staying with Jesus. Tulo ka R sa atong bunga sa kinabuhi nato. The first R is reverence, the second R is responsibility, and the third R is righteousness. No, tulo ka bunga nga atong iampo nga unta anaa kanato. The first R is reverence, especially reverence for God. I think mao gyud ni ang pinakaunang bunga sa atong pagtuo, sa atong connection with Christ mga igsuon. Because God deserves our highest reverence, God deserves our highest honor. Ug ato nang ipakita ang atong reverence for God sa atong pagsimba nga Ginoo sentro sa atong kasing-kasing, knowing that God is transcendent, knowing that God is immense, nga ang Ginoo dili ordinaryo. He is thrice holy, matud pa sa Holy Scriptures. He is sinless, He is pure, He deserves our love and our highest worship. Ug tungod niini, nakitay virtue of piety, nga maampuon kita mga igsuon, kini atong pagsimba, dili tungod kay gipugos kita, dili tungod kay ato ng obligasyon, but that is the expression of our reverence for God, nga siya sentro sa atong kinabuhi, ug kita iya lang mga hinimo. We are stewards. Magpasalamat kita ug ang atong pagsimba, the expression of our reverence. Ikaduha, second R, responsibility. Tungod sa imong reverence and honor to God, you do what you are expected to do. Therefore, ikaw mahimo kang responsable sa imong buluhaton, responsable sa imong trabaho, bisan pa way magtan-aw nimo imong buhaton unsay angayan, and you can be trusted. You become a person of integrity. Kasaligan ka sa imong buluhaton, kay gikasaligan ka sa Dios no, sa iyang gihatag kanimo nga mga talento ug mga treasures. You become responsible. You take charge of your life, and you take charge without blaming anyone. You don't give excuses. Usa ka ka-responsable nga tao. Ug ikatulong R, righteousness, brothers and sisters. Another word for being upright. Nga imong buhaton unsay sakto, imong buhaton unsay angayan. And you do what is right always because it is right. And you strive to follow always your conscience. You strive to follow always your moral compass. You strive to follow ethical standards. Kay mao kana ang gusto sa Ginoo nga imong buhaton. Nga igsuon, inautunta nga mao ni ang tulo ka bunga nga atong mapupo sa atong kinabuhi. Tungod kay sentro ang Ginoo sa atong kinabuhi, we stay connected to Christ. Tulo ka R, reverence for God, responsibility sa atong duties, and righteousness, doing and striving to do what is right. Amen. Palihog magmutindog, puno sa pagsalig sa kaayo o gugma sa Dios, mudangop kita kaniya alang sa tanatong panginahanglan. Busa moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong Santo Papa kanunay panalanginan sa Dios o ligunon siya aron makapadayon sa pagpangalagad sa tibok simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong Pangulo sa nasod kanunay maglantaw alang sa kayuhan sa tanan ug makiangayon siyang mag-apod-apod sa mga panginahanglan sa katawhan,
magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na ug hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga mihalina ni ining kinabuhia, madangat na ngadto sa gingharian, nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, successful medical board exam ni Jacqueline Chua, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Safety and protection alang ni Mercy Harris ug siyang pamilya from Oregon wildfires, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Sa mga nagsaulog silang adlaw na tawhan, ilabi na si Maria Socorro Iscario Villamor, Iliana Noel Villagonzalo ug Marion Jose Tan, nga bendisyonan sila og maayong panglawas, tagaagdaghang mga grasya nga ilang gikinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. For healing and spiritual strength, ilabi na sa mga bata nga taas og hilanat ni Jelly Figuracion o ni Baby Mark Tobia Marcelo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagkatao sa imong bugtong anak, nakatabang unta kanamo ang natawgi kan sa Birhen nga wala makaubos hinunuan nakasanto sa tibok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo,
Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami, magapasidungog ug magsangyaw kanimo diya sa Bulhang Maria kanunay Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya siyang pagkabirhen may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diya sa langit sa pagsangyaw sa way hunong nga pag-ingon. Sa karuman, puno ang langit o yuta sa imo himaya sa kaitaasan. Tayo nag-aagi sa ngalan sa Ginoo. Palihog mangluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. May pasalamat kanimo, mipikas, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mupalik ngani. Haron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga alagad, ilabi na sila si Santiago Alvarez, Frank Villahermosa, Teodolfa Escala, Attorney Filemon Yongko, Armando Fortus, Dilia Villacastin, Iting Castelo, Remedios Uy, Josefina Ortiz, Dennis Jose Cañete, Jose Pardo, Jean Seifert, Constancio Pepito, Ingrid Seifert, Chupistes, Francisco Senior, Beatriz, Teresita, Arsenio, Segundino, Ronquillo, Vicenta, Mary, Celeste Lienos. Ngayon mong gitawagan na kanimo, gikan ni ining kinabuhia. Sa pagmunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubud-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa atong langit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang kadaot. Ilabi na sa kadaot sa COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo, Maanaosab kanimo. ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili aangay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment
receive you sacramentally. Come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay, kaming nagahandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people thus to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog.
Karon Sabado ato sang gihandom si Mama Mary Birhen sa Lourdes, ato siyang awitan og Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, hic ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Sa di pa kita mahuman, salamat sa inyong pagsimba, ug salamat sa nagsunod nato online. Greetings sa mga nagsaulaw silang birthday karon, Ma'am Inday, Iliana, Marion Jose. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Virgen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma dawaton mo, kay ikaw lamang Rayna sa langit, mao kanunay himaya ka. Bernardita, imong gipangayo nga patindugon ang simbahan, aron itawag ikaw gihapon
putli nga birhen kami kaluy dinhi sa amo nga kalisod gubat kagutom ug katalagman kanamo intaon ipahilayo.